Good morning guys. Today is December 14. Magpugas mi. Tara. Para ang ano. Nagbaklay ang duha. Ug na ay nagtudling. Nagmanuban po ni isa ay. Tinglapo ka. Magpugas mi. May isa o naglakaw-lakaw. So tinglapo ka. Miss. Kagikan miss. Magpugas pug ka? Miss. Asa ka? Asa kagikan? Dito. Nausap ka dito? Taaway lang natin daw. Sige. Tano daw siya. Oh! Padulong ko magpugas. Okay. Nagtudling ng kabaw. Dara mong payagwa panahuman na pugsanan ana mo diha paingon to sila sa ubos magpugas mi December 14, 2021 adlong Martes kugi kay na kumamugasay nagfags pang kalibot pero ti pang sayuha alas 6 pas buntag muni kay nabuhi sa mag-uuma guys mamugas yun para makakaon doon ako magpugas tabangan ako kay mga chicks kay niya akong mamugasay dugay kay mahuman mga chicks kaayo dugay kay mahuman mag TikTok pag gini pag magkuan magpa-relax tara ay mga hinay kay mamugas dako na kay agi ang kabaw na nagdaro imong binhi guys muna imong binhi nara muning binhi nga pa colors kamot tabangan ko ni kay dugay kini mahuman ya pamaw sa iya mahaw na ka libre kwanta paniud to diara ta maniud to may nakita dali ko tong tabungan pas-pas gidon pas-pas yung pugas kay aron makapas kabaw. Hi guys, nagpugas day sila. Magkuha ko binhi na dari sa nuan sa saging. Diya ra ng motor kay kasulod.
gid ay manawalang mga burag Bombay diri ba sa uma. Daghan kayo. Bombay. Bombay nga. Ngaro. Dito ni mo siya. O lagi siya bunga nga murag Bombay. Pero dili ni siya Bombay, sagbot hindi siya diri sa uma. Murag gid siya Bombay pero dili ni siya Bombay. Mo ni imong dula-dula so nas bata pa ko. Himong lamas-lamas. Mo kan gid siya. Murag gid siya Bombay ba, pero di ni siya Bombay. Daghan kay ni siya diri sa uma nga. Dulaan ra namo sa una. Hoy, banat! Mo may makapaspas atong trabaho nga malingaw ta ba di ta layon. Mo gid ni reality ron sa kuan. Tung panahon nga mag-vlog-vlog tan ning miya palag-palag kadin ha. Lapaspas dia kay sayang kay sweldo. Daan ko na tigong daghanang Bombay-Bombay ni ba? Pero di man makaon sa sa pugas no. Kay malata raman siya. Maro nangalaya na gud oh. Hindi ka nagtapok-tapok. Ha? Nagbike man siya. O daghang kay Bombay-Bombay diri oh. Sa una nga gabaklay raman siya nigsalay. Doora kay na sa iya ay. Anad na ba? Yun sa'yo mo maka-istorya doon. Nga namugas ka doon. Hindi kay wala kay isang pinit ba? Hindi kay masamad atong tiilan eh. Kay wala pa nagitraktor ah. Hilak yun mo ba? Puro binagasampinitan dre. Kira ka man? Man? Kapit na gilmi nakatunga. Ang uban pa dito. Perting mga yaa. Banat sinuulan. Hoy, banat sinuulan. Na, surrender na. Kapit na may katunga. Nara mong agi oh. Padung sa ubos. Ha? Tora ko to. Ha? Kumo kayo? Lagi daw bagyo. Nada bagyo. Di bagyo yung kuan. Yung pinugas. Kuha sa tagbinhi. Lapasan. Okay, bagyo na. Paspas, kay bagyo na. Paspas mo na, kay bagyo na. Bagyo naman. Bagyo na ba? Undang na. Ako, magpugas ko, magpayong. Okay, sayang man po din yung mapugsan ng gidaro na. Oh. Lagi, biyaan pag yung binhi dito sa unahan. Oh. Ako nga ipabiya to.
ako itiwas. Pero magandang binhi makasakit. Ako kay magpayong man ko. Kay sayang man po ning tudli nga di mapugsa na. Mapasingulan ra ka? Ay naman kay Elisan di oh. Kay ako magpayong, magpugas. Mura ni magpugas guys nga, magpayong. Kay sayangan man kay kuaning tudli nga wa na panapugsan o, nangundang na sila kay ulan kayo. Kay naman daw bagyo. Di magpayong ko magpugas. Kusog na yung ulan guys. Magpayong na magpayong. Padayon kay putag pugas kay sayang ang puting.